Hello mga sano mga sanda! Kung plano kang umadto sa Hanoi, Vietnam, bisitaha ang usa sa pinaka-iconic nga experience nga dili gayud namo makalimtan o ang pagbisita sa Bia Hoi Corner. Kini nga lugar usa ka kilid-kilid nga kanto sa old quarters sa Hanoi, Vietnam. Di nagtapok ang mga tao gikan sa lain-laing lugar para pag-inom og fresh local beer nga gitawag og Bia Hoi. Unsa man ang Bia Hoi? Ang Bia Hoi kay local beer nga presko kaayo ug barato. Laing klase ni siya sa beer kaysa mga bottled beer nga makita nato sa mga supermarket o bars. Ang mga tao sa Hanoi nagpalit og Bia Hoi kada adlaw kay kini nga beer giproduce o gibaligya kada adlaw mao ang siguradong presko gayud siya, walay chemical nga makalagot sa tiyan ug hayahay ang timpla. Tugay mura ni siya og fresh beer, dali na siya mahurot kay lami og dili bugat sa tiyan. Ang presko sa Bia Hoi beer kay barato kaayo, mga 10,000 ngadto sa 15,000 Vietnamese dong. Na kung ating convert, mga 25 pesos ngadto sa 40 pesos lang sa Pilipinas. Mao nang ang Bia Hoi Corner usa sa mga paborito sa mga backpackers, mga turista nga nangitag barato pero lingaw nga pag-inom. Unsa man ning lugar nga Bia Hoi Corner? Kung moadto ka sa Bia Hoi Corner, makita nimo ang open air siya, nara sa kilid sa dalan, dili sa fancy bar o restaurant. Gagmay mga plastik nga bangko ug lamesa ang gamit o nagtapok ang daghang tao. Ang mabangko medyo maubos pagani kay gamay ra kaayo, pero ang kalipay ko ang vibes nga imong masinati sobra pa usahay kay makita nimo sa mga high-end bars. Dinhi, makita nimo ang mga lokal nga naglingkod, mga estudyante, mga trabahante o daghang pong turista nga naglingaw-lingaw. Ang lugar puno sa kasaba sa katawa, tingog sa mga tao nga nagistorya o nag-inom sa kalipay nga dali rang madala sa usa ka baso sa Bia Hoi beer. Doon na ba pagkaon dito? Oo, daghang kayong street food vendors nga nagbaligya o gulami kayong mga pagkaon, mga swak kayong iparis sa beer, kasagaran, grilled pork, skewers ang popular. Unya, mga peanuts, crispy fried chickens, uban pang mga lokal nga pagkaon nga barato ra ug dali ra ma-share sa grupo. Maka-order pa ka og mga noodle soup o mga gulay nga ginama sa local style. Ang kombinasyon sa preskong beer o lamian nga street food may naghatag og unique experience nga dili nimo makita sa ordinaryong bar o resto. Ang Bia Hoi Corner usa ka social place diin dali ra ka makabanding sa uban kay pareho ra mo og simple nga tinguha. Ang malingaw o makarelax human sa bugat nga adlaw. Nganuman nga ganahan kayo ang mga tao magtagay sa Bia Hoi Corner. Ang tubag simple ra kaayo tungod kay barato, presko o dako kaayo ang kalipay. Sa kadagatan sa mga high-end class bars ug restaurants, ang Bia Hoi Corner naghatag og lahi nga kalipay sa kalibutan nga komplikado. Di makita nimo ang tinud-anay nga katawo nga pagkahimamat sa lain-laing mga tao ug ang pag-aprisar sa yanong nga butang sama sa usa ka baso nga beer. Di lang kay para mag-inom, ang Bia Hoi Corner usa ka lugar diin makita nimo ang kultura ug kaisog sa mga tao sa Hanoi. Ang ilang pagkaon, ang pagkatao, ang ilang pagtanaw sa kinang pinaagi sa simpleng kalipay sa pagtagay o pagkuyog sa uban. Unsaon pag-enjoy sa Bia Hoi Corner kung muadto ka. Pag-abot nimo, pangita ang usa ka bakante nga bangko o lamesa. Suwayi ang Bia Hoi beer. Pag-amping sa imong baso kay dali ra kayong mahurot. Ayaw kalimti, pag-try og mga street foods nga nakapalibot. Ayaw kahadlok makig-istorya sa mga tao kaya mga Vietnamese dali ra makig-amigo o mahigalaon kaayo. Ang Bia Hoi Corner usa ka dakong parte sa nightlife sa Hanoi na nagpikita ang kalipay pag-relax dili kinahanglan mahal o complicated. Usahay ang yano nga mga butang sama sa paglingkod sa kilid sa kalsada o pagtagay og beer nga presko makahatag og labing tinud-anay nga kahulugan sa pagbiyahe.